Kasama og mga idol nakapukaw sa atensyon sa publiko ang grupo sa usa ka tinuuhan dinhi sa Rehiyon 9 nga nagsulob og puti nga biste bitbit ang flag sa Pilipinas ug nagbaktas sa bukirang bahin sa Dumingag, Zamboanga del Sur. Ang maong pundok nga gitawag kini og Bishop of the Philippines Divine Missionary Church kon BPDMC Inc. 4K. Bisan sa kalayo sa lugar kung asa makitaan ang compound sa Bishop of the Philippine Divine Missionary Church kon BPDMC Inc. 4K, apan dili kini babag aron nga tukion sa RMN News Team ang pundok sa BPDMC 4K nga nakapukaw sa atensyon sa publiko humanikatag ang ilahang mga hulagway sa social media nga nagprosesyon paingon sa bukirang bahin sa Barangay Salvador Dumingag ang gitawag og Belen ang bag-ong Jerusalem. Mukabat og 2 ka oras ang biyahe gikan sa dakbayan sa Pagadian paingon sa Barangay Mangilay, Shayan, Zamboanga del Norte. Og didto paghidangat sa RMN News Team sa compound sa BPDMC nga mas giilang Parque Danau, bag-ong dapitan. Naabdan sa team si Reverend Junard Munoy Aguilar kung asa siya ang ihatag og katin-awan kung unsa bagyod ang BPDMC. Usa ba kini ka relihiyon o matawag ba kini og kulto? Subay sa mga negatibong komento sa publiko batok sa ilahang pundok. Para nako nakita nako nga dunay moingon nga kami mga kulto. So in generalize sa atong tan-aw, natural pag wala gani nagamit sa Bible, masulod sa tao nga kulto usa ka grupo. Pero akong tubag yun ani, kining among pagtulunan iya gyud ni sa pagtulunan sa apostoles ug apostolada among gipadayon. Gipaklaro ni Reverend Aguilar nga ang BPDMC 4K gitukod kini ni Fulgencio Manaba Marindoque o gitawag nga si Senior Master P. Usa kini kapagtulunan sa mga apostoles ug apostolada ug ilaha kining giparehistro sa Securities and Exchange Commission (CONSEC). Hinungdan nga matawag na kini og usa ka relihiyon. Nagtuo usab sila kang Dr. Jose Rizal nga mao ang ikaduhang persona sa Trinity nga gilangkuban sa Dios Amahan, Dios Anak ug Dios Espiritu. Tungod lagi nga gikinahanglan yun nato nga iparehistro. So nahimo siyang religious kaya atong giparehistro sa SIC. So nagatuo pod mi sa kang Senior Dr. Jose Rizal. In direct, so usapod mi ka gitawag mga Rizalian o Rizalista. Ang Bishop of the Philippine Divine Missionary Church aduna kini kapin kun kulang 10,000 ka miyembro tibuok Pilipinas nga gilangkuban sa 5 ka distrito o gibana-bana nga musubra 6,000 ka mga miyembro dinhi sa Rehiyon 9. Sa pagkakaroon sulod sa 5 ka distrito kay doon naman may 5 ka distrito nga nalangkob sa kinatibuk ang bahin sa pundok BPDMC. District 1, 2, 3, 4 and 5 Luzon, Visayas, Mindanao, more or less na ami sa 10,000 members. Kauban na din ha ang mga active o inactive members. Dinhi sa ato ang Rehiyon 9 no, mga pipila ka miyembro ang naa dinhi, Reverend? So sa naa din naa sa estimate na ako karon, naa sa mga 6,000 kapin kung kulang ka miyembro dinhi sa Region 9. Ang BPDMC katong gitawag ipaklaro nako ang gitawag namong 5 ka distrito. Ang unang distrito mao ni dinhi distrito 1 nakalangkob diri naa sa mga 30 ka simbahan. Sur ug norte na ni siya. So ang distrito 2 nahimutang pod nato dito sa San Miguel Liloy, ang main office pod nila. So naapod sila sa mga 26 ka simbahan. Gikan sa Sindangan padulong dito po dapit sa Zamboanga, Sibugay. So ang distrito 3 nato naa diri karon sa Pulo dapitan ang main office pod nila. Naapod sa mga 20 ka pinpod ka simbahan. Gikan pod anang Sindangan, Padagan, Manukan ug paingon og dapitan. Distrito 4 nahimutang sa Sumalig, Tambulig, Zamboanga del Sur. Kana mo ipinakadako namo nga distrito kay nakasakop na siya og naa sa mga 40 kapin kasimbahan. Dala na ang Cotabato area ana. So
diri pod sa Distrito 5 naa karon nahimutang sa sinurupan ang atong main office pod. Naglangkob sila og 17 pod kasimbahan nga naa karon sa Zamboanga. Ang BPDMC natukod matud pa kini aron nga mahatagan og katumanan ang mga saad gikan pa sa mga propeta. Kini nga relihiyon sa sinugdanan natukod yun ni siya aron mahatagan pod og katumanan, no, para nako mahatagan og katumanan ang mga saad gikan pa sa mga propeta o gani nasulat tingali nga giingon diha ang sinugdanan mao ang katapusan. So sa sinugdanan nagmuntar gyud ang atong magtutudlo nga gitawag sa kadaghanan si Hesukristo o gitawag pod namog Senyor Hisom, sa rebisar nga pinulungan Senyor Hisom ang among tawag kang Papa Jesus. So niingon sa dihang gimuntar niya ang 12 niya ka mga tinunan kung gitawag 12 ka apostoles. Niingon siya, lumakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ninyo ang maayong balita mahitungod sa kaluwasan. So sa ilang paglakaw sa unang panahon, wala sila nagadala og mga Biblia kon kasulatan kundili ang mando sa balaan nga espiritu mo'y ilang gisunod aron nga ilang mapadayag ang tagsa-tagsa nga mga sugo kanila gikan sa ilang magtutudlo. Nahatagan og kinutuban na putol ang ilang mga kasaysayan gikan sa atong magtutudlo, no, nga giila sa kadaghanan ug ato gyung giyukbuan nga si Papa Jesus o gitawag namog si Senyor Hisom. Nalansang siya hangtod ang iyang mga tinun-an dunay tagsa-tagsa ka mga kasaysayan nga naputol gyud ang ilang gimbuhaton. Dayag sa tanan nga mga katawhan nga wala gyud nila nalukop sa sugo ang tibuok kalibutan kay tungod dunay kinutuban. Mauna nga nibalik ang panahon sa katumanan, giingon po din ha, Diyos Amahan, Diyos Anak ug Diyos Espiritu malangkob namang gyud nako ni kay kadto siya mo'y nagbarog para namo nga naa sa pagtulunan sa pundok BPDMC porque siya ang lawas sa Amahan nga makagagahom. So si Dr. Jose Rizal siya pod ang lawas sa pagka-Diyos nga anak. Ug ang among magtutudlo siya ang lawas sa pagka-Diyos Espiritu. Mao nga gipakunsad niya ang balang espiritu katumanan pod tali sa gani siguro nasulat ni nga giingon dito, walay makapamukbo sa balaan nga espiritu gawas lamang sa Amahan nga makagagahom. So sa dihang napamatud-an namo sa tagsa-tagsa namo ka mga kaugalingon nga nadawat namo ang balaan nga espiritu, pinaagi sa among magtutudlo, maupod ni karon among nabutang sa among kaugalingon nga nahimo ming takos sa pagpadayon sa pagsangyaw sa naputol nga mga gimbuhaton sa 12 ka apostoles nga wala usay Bibliyang gibasa sa mga dapit diin kami nagasangyaw usab sa kamatuoran. Bisan pa man sa kakulangon sa pinansyal, apan gipaningkamutan sa ilang founder nga si Senior Master P nga makatukod og mga simbahan. Gipatawag matud paniini ang tulo ka mga grupo aron magahimo og panudlanan para mapabarog ang mga proyekto ilabi na sa mga simbahan. Kabahin anang sa mga pinansyal, tinuod yun, dunay mga giingon sa mga pakigpulong o mga sambingay nga pamaagi. Dili gyud mo barog ang sako kung walay sulod. So kung magisgot naman gud ta sa mga simbahan, kinahanglan gyud ta og mga pinansyal. Sa sinugdanan sa naa pa nakig-uban ang among halangdon nga pangulo, si Senior Master P nga gitawag sa ngalan Fulgencio Manaba Marinduque Senior. Ang iyang mga pamaagi sa iyang mga ginsakupan sa dihang gimuntar na niya ang mga ministro, mga kaparian nga gitawag sa among pagtulunan mga adap ug mga sel ministro. Iyang gipatawag ang tulo ka mga grupo. Miingon siya sa maong nahimong mga presidente o mga kadagkuan sa matag distrito sa una, magahimo kamo og mga panudlanan aron nga mapabarog ninyo ang mga proyekto, mga project labi na sa mga simbahan. So doon na mo'y mga pamaaging himuon alang sa pagrenovate. Mauna nga nag-amot-amot sa una, niingon ang Pangulo, ang pinakamaayo dalhan ninyo ang tao sa dili bugat nga pamaagi. Kinasing-kasing kanang gitawag donation, love donation o love offering. So diha mi mikuha og mga pamaagi. Pagligid sa mga panahon sa mga katuigan nga nilakaw ang among Pangulo ug ang among pagtulunan, nahimo ng adunay katumanan kaysa wala pa siya migikan, miingon man siya,
ipapaila ninyo ang akong pagtulunan ug ipapalambo sa panggamhanan. Gani siguro kining mga panahon katumana na ni sa giingon nga maila na ang dugayng panahon nga usa ka grupo nga nagpakahilom, so nadayag og nabutyag karon maong nangita na pud og mga pamaagi ang mga nasyonal opisyal sa pundok BPDMC. Gihimo namo do nami mga pamaagi sa una nga gihimo namo mag-amot mi kada sa ulog namo kada bubong tag 100. Sulod sa mga pipila ka mga katuigan among gitun-an og gistudyuhan, murag ang uban nagapangatras pud sa mga gimbuhaton. Mao na nga nangita na pud mig mga pamaagi. Naghimo na pud mi og panudlanan katong gitawag piso-piso kada adlaw. Didto na namo kuhaon ang project, didto na namo kuhaon ang gastuhon namo sa mga saulog. Apan sa pagkakaron, mi patigbabaw gyud. Gani mga kasama, ang ilahang compound sa Parque Danau bag-ong dapitan aduna kini gidakon nga 5 ka hektarya. Gihinay-hinay nila kini sa pagdevelop og karon aduna nay simbahan, balay, fish pan ug pipila ka mga panimalay sa ilahang mga miyembro. Gawas pa ni ana aduna usab sila'y luna sa Dumingag kung asa didto sila magpundok aron nga magpahigayon sa ilahang mga kasaulugan. Usa na ni ana mga kasama ang nahitabo kaniadtong Oktubre 16, 2025 sa ilahang gitawag og bag-ong paraiso sa Paliran nga boundary kana sa probinsya sa Zamboanga del Sur ug Zamboanga del Norte kung asa ilahang gisaulog ang adlaw sa manulunda. Nagprosesyon ang mga miyembro isip pagsakripisyo sa ilahang kaugalingon kay ilahang gituuhan nga ang balaang manulunda sa kaulahian maoy muhiklin kanila panahon sa emerhensya o makaha sa mga kalisdanan. Anya sila karon alang sa pagsaksi o pagduyog alang sa napuntanan alang sa pagsaulog ihalangdugo sa pagsumayo sa pagsaulog sa kalaan ng Mansuda Juan Daniel dili sa bagong paraiso. Kadto nga sa ulog namo sa sinugdanan atong Oktubre 16 nga didto gyud namo iheld anang gitawag namong bag-ong paraiso ang kasaulugan sa adlaw sa manulunda. So kanang adlaw sa manulunda sa sinugdanan gikan pa sa among pangulo wa man gyud namo nagiusab diha gyud na niya gikuan sa Paliran no sa bag-ong paraiso nga iyang gibunyag, pero kana karong gitawag na siya kung diri sa gobyerno sa barangay Sitio Paliran gyud na siya diha na boundary sa sakop sa Zamboanga del Sur, Dumingag ug Zamboanga del Norte diri sa Siayan. So sa sugod namo anang buntag sa pitsa 16 sa Oktuber nagparid mi gikan jud mi ana diri. Pila ka kilometro? Diri ang among nagparid siguro kung atong i-air distance na siya naara ni sa mga 2.5 kilometers, pero kay musubay man tagdalan naapod ni siya sa mga 4 ka kilometro. So kana siya nangutana usa ka mga pangutana ngano kunong giprosesyon namo ang ingon ana kana usa na nga among gihimo nga pagsakripisyo sa among kaugalingon kay ang among gituuhan nga ang balaan nga manulunda sa kaulahi ang mga adlaw muunay mo pugnit ug muhikli namo panahon sa mga emergency nga mga kalisdanan. So isip tao na ining ibabaw sa kalibutan dili man gyud ta perpekto bisan na ata sa pagpangalagad tungod naa pa mampud ang atong pagkatawhonon mao nang among gitumbasan nga musakripisyo gyud mi ug ang among pagsuot sa mga sinina nga mga puti mao nay simbolo nga usapod nga nagpakita sa pagkamaputlion ug sinsero sa among pagtuo dinhi sa among pagtulunan. Lahi usab ang bag-ong Jerusalem nga anaa makaplagan sa Purok 6, Salvador, Dumingag, Zamboanga del Sur kung asa lahi usab nga kasaugan ang ilahang ipahigayon sa maong lugar. Ang amo pong kasaulugan dito kining gitawag nato og kining Disyembre 24-25 kanang Pasko. Pasko, oo. Mao nay pinakataas namong pagsakripisyo kay ang prosesyo namo ana o ang pared didto na magsumikad anang buntag paingon dinhi pag-abot aning parke mutuboy lang mig bandera mudritso na pod mi didto sa chapter o sa sentro sa Mangilay. Didto na mo ipahigayon ang sa ulog hangtod pagkagabi. Oh. So atong ipaklaro Reverend nga every December lang mo dito sa Bag-ong Jerusalem sa may Purok 6 Barangay Salvador, Dumingag. Dili lang pod ma'am, naa pa pod mi sa ulog ana kanang gitawag namo kaning
hapit sa uno. Kaning gitawag sa kadaghanan bagong tuig. So kana mo ay among selebrasyon sa kang Lolo Arjano de la Concepcion. Gitawag nato sa una og si Senyor San Jose sa panahon nila ni Senyor Jesus o ni Senyor Hisum. Dito pud mi magselebrar ana. Pagka 3 kings pud kaning gitawag og King Melchor, Gaspar ug Baltasar January 6 didto pud namo gibuhat nagsaulog pud mi ana didto. Didto ang pagblessing sa tubig ug tinapay sa kinabuhi nga tambungan sa mga kaparian sa tanan nga mga sektoral kay sila po'y modala didto mopakaon ug mopainom sa ilang mga sakop sa simbahan. Ang Bishop of the Philippine Divine Missionary Church aduna kini 40 ka balaod o mas gitawag nila og Holy Laws. Kung asa matag miyembro nila nga active, nagkupot og 40 ka balaod nga adunay notaryos abogado ug dunay membership ID sa BPDMC. Ang matag miyembro yearly silang nag-renew sa ilahang appointment. Dugang pa nga kung dili matuman sa miyembro ang maong pamalaod, kinahanglan nga adunay himuon nga pagsakripisyo ang miyembro. Kining 40 ka balaod gihatag ni sa among pangulo gikan sa sinugdanan sa dihang mudawat ka sa pagampo, makadawat ka sa balaan nga espiritu, giuban na dayon ng pamalaod nga imong tun-an. Kay sa dihang madawat nimo ang balaan nga espiritu, dili na unta ang ayang pang balauran, pero dili pa man pud panahon nga maghari gyud siya. Kay tungod mukaon pata og manginabuhi pata, mao nang dunay tamdanan ang atong tagsa-tagsa ka material nga kaugalingon. Sa Biblia doon ay 12 commandments sa inyo, mas taas-taas kay 40 yun. 40 ka balaod. Ang gusto gyud unta sa among halangdon nga pangulo nga unta tumanon gyud unta sa tao ang 40 ka balaod. Aron dili lisod ang pag-angkon sa gisaad nga kaluwasan. Unsay pinakalisod dito buhaton sa tan-aw nimo? Ang kanang 40 ka balaod sa mga batan-on karon, ang pinakalisod gyud kining pagtan-aw sa mga salida nga dunay mga malaway. Kay gidili man gyud na dito sa 40 ka balaod, pagtan-aw sa mga TV bita sini nga dunay malaway. So karon ang tao nga tanan halos na nagkupot, dili na gyud may perpekto. Mao nang dunay pamaagi ang among bishop gihimo nga kung unta kada Biyernes magsakripisyo mi bilang pagbayad sa mga kasupakan nga nahimo karong mga panahon nga naa na ning gitawag nga high-tech nga pamaagi. Kasi pamaagi sa pagsakripisyo ninyo, Reverend? So sa pagsakripisyo namo kadto lang yung wala naka kanang gitawag magpahimog kasabutan. Duha man gud ka klase ang pagsakripisyo. Kining pagsakripisyo nga nakit-an siya nag-inom or na ibaluan ba siya nga usa siya kaminyo dahil nakigrelasyon siya sa uban nga napamatud-an, so mao na himuag sakripisyo nga kasabutan. 12 ka Biyernes ang iyang himuong pagsakripisyo sa simbahan kada alas 8 sa gabi. Magampo siya og 108 ka misteryo. Pagkahuman mangaliya siya o magmisa siya kung mumisa ang iyang guide. Dahil pagkahuman pangaliya mutindog na siya. Sa pagkakaroon ang BPDMC Inc. 4K gidumala kini sa ilang bishop nga si Bishop Nedy Cañete Pagakpata nga mao'y gisangunan sa nipanaw nila nga founder nga si Senior Master P ug ang ilahang main office makaplagan sa Belen, Bagong Jerusalem, Central Office, Purok 6, Salvador Dumingag, Zamboanga del Sur. Mga kasama dili kapugngan nga adunay mga nituo o adunay nagtamay sa ilahang pundok. Ilabi na matud pa kadtong mga wala nakasabot sa ilahang tumong. Bisan pa man sa mga negatibong komento apan wala nila kini panumbalinga. Tungod kay aduna gihapoy mga positibo nga mga komentaryo. Ako alang una gyud akong hangyo unta aron dili ra pod kaayo maepektuhan ang among uban mga miyembro. Kay ako wa man gyud gani ko nag-comment, gitan-aw lang nako na tanan. Kabalo nako, expected na nako na nga moabot yun na nga panahon. Kay bisan pag wala ang cellphone sa una gikan pa sa kang Senyor Jesus sa unang panahon, duna na yung mga nagbasa iya, nalansang gani siya. So posible niingon man among pangulo moabot unya ang panahon nga kung kamo makasulod niining mong pagtulunan, unang mutintal ninyo ang sulod sa inyong mga panimalay nga pamilya, suod po ninyong mga higala. Ug dili mo madalaan na ang sunod nga mutintal sa inyo ang inyo ng huna-huna. Ug ang ikatulo,
sa katapusang bahin ako na ang mangunay og tintal ninyo. Para pag ila kung unsa ta kalig-on o ato bang gipadayon pagpabarog ang hiyas sa gitawag pagkabalaanon. Mao na nga para nako sa tanan nga nagkomento katungod na sa tao kay do na may tao nga do na tay gihatag diring katungod kanang gitawag freedom of choice, freedom of religious o freedom of speech. No, pero ako lang hangyo dili lang unta palabian. Kay tagsa-tagsa ta nangandoy og kaluwasan. Basin unya kung madagma ta gumikan lang pud ana. No? O di lang nato palabian. Sa karon mga kasama og mga idol gihangyo sa pundok sa Bishop of the Philippines Divine Missionary Church kon BPDMC Inc. 4K ang publiko nga tamdan ang respeto ug pagsinabtanay tungod kay lain-lain kita og tinuhan. Ang pinakaimportante nga wala kitay gitamakan nga isig katawo. Nanukad gikan dinhi sa may Parque Danao, Bag-ong Dapitan, Barangay Mangilay, Siayan, Zamboanga del Norte. Kauban ang tibuok puwersa sa RMN Pagadian News Team nga gipanguluhan ni Station Manager Sir Mel Coronel, Program Director Buknoy Dumapit ug sa mga kaubanan nato nga reporters nga sila si Radyoman Dams Taburada, Radyoman Sherman Calotes, ingon man Radyoman Ace Magsayo og sa ato ang videographer Radyoman Christopher Luna. Kini si PR Radyoman Jess Mar Alawan, Tatak RMN.